Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. and held me. Jack, wa ka ba masayod gagawas nga birahon ni Alma ang atong kompanya? Mahimo pa kunyang ipabilanggo? Unsa? Mao kaya, Jack. Gawas nga embargoho ni Alma ang atong kompanya. Mahimo pa kunyang ipabilanggo tungod kay gihimo ko siyang investor sa atong kompanya. Pero wa gyud ko makabayad sa iyang share of stock. Aw, imo matingali ng problema pa. Jack, Sorry pa, pero kinahanglang mahatagan kog katumanan ang gipangandoy sa akong kasing-kasing. Ako nang gihatagan og ultimatum ang amahan ni Jack. Unsay ultimatum? Nga kung dili siya makabadlong ni Jack, ako nang embargohon ang ilang kumpanya. Nagtuo ka di ay nga mo patuo si Jack sa iyang aman? Unsa? Sa kamaldito at tutawana? Nagtuo kang mahadlok siya sa iyang aman? Ako kun mauna. Magpaandam na lang ko sa mong abogado aron padad-an akong demand letter ang amahan ni Jack. Di ka maluoy. Ang maluoy ko doon ta. Pero di man siya makabadlong si anak. Gawas pa. Dugay na nilang utang. Busaangan na nilang bayaran. O kung may ikabayad, ibargohon lang kumpanya. Imo man ang katungod. Dili lang ko manginlabot. Pero, kaluoy sab sa amahan ni Jack, no? Nga madamay lang. Dako siyag utang sa among kumpanya. Og dugay na ng maong utang. Busaangan lang sa tingaling aksyon na ng kapalaran silang kumpanya. Ay, sa man kay naitabo sa kong boss, no? Wa man yun siya manawag. Hinuon. Mali pa yung masag ko kung di siya manawag. Kay wadyog ko makahigayon og adto sa opisina, no, bida. Kisaon, si Ma'am Sig panugo na ko. Ug hadlok sa ko, tingalig, maunahan sa ko atong malito. Ay, nya, kung gamito na kong auto aron pag sunod atong nubi, tingalig, mureklamo si Ma'am. Chokoy! Tuwa na. Nawag na yun. Ma'am, kadyot lang, ma'am. Di araman day ka din he. Lagi, ma'am, kining nang limpyo ko sa auto, ma'am. Ay, kabaw naman ka atong akong boss. Pirmi mo itong limpyo iyang auto. Gusto niya pirming limpyo. Pasugo aragag ko, Chokoy. Nahot na naman ko sa akong maintenance, oy. Haim na nga itong imong maintenance, ma'am. Kay, murag, ubay ra ba to, ma'am? Duhara ka klaseng tamba lang ako ipapalit ni mo, Chokoy. Kadiyot ha, magkuha ko kwarta. O ako na lang ilista ang imong paliton. Sige, ma'am. May pa, ma'am. Uy, arang-arang. Gisugo na sa kong ma'am. Makahigayon ko ning adto sa opisina, no, be. O kung ako makita ka mugawas, ako na yung sundon. Okay. Para may ikareport yung ko ni boss kung manawag siya. Muadto ka sa imong opisina? Manangin na lang yung kong tarong, ma. O, naghimo na ganit kong resignation letter. Mo resign gyud di ay ka? Mao may gusto ni Alma. Kay kun mga anak ko, unya mahimo ko nang ibilin sa yaya nga akong anak, adto ko niya patrabaho sa ilang kompanya. No be, ang ako ba? Maayo lang lagi kun permanente ang inyo panagtipon ni Alma. Ang ako lang gikahadlukan kung mag-away mo. Unya magbuwag. Unsa man intayo mahitabo nato?
Doon na ka narabaon niya'y anak. Ay, kung pagsigi ko na ako na anak, ma. Nak, ayaw kalimot. Doon ako'y sakit. Mao na hinungdan, ma, nga dili ko mangitag sayop. Nga mahimong ikasuko ni Alma. Nubi, Ikaw mao hinungdan. Nga nung giantos kong makig-live-in og tumboy. Pero, naanad naman hinuon kong makig-uba ni Alma. unsay mahitabo kun makasugat kag lalaki nga imong magustuhan. Nga maoy ipitik sa imong kasing-kasing. Kada ka naman kung makasugat og lalaki nga pareha sa imong gisulti, ma. Pero ako ning gipugngan. Maikog ko ni Alma. Angay sadyod ka nga maghuna-huna ni Alma. Pero... Basta na, ma. Kung akong binuangan si Alma, tingali kapaan ko. Ang tanan akong kapritsyo gisunod ni Alma. Og ang tanan mong gikinahanglan nga medication, gihatag ni Alma. Busa makaako pabaday ko sa pag-tridor niya. Salamat nga nakahuna-huna ka ni Ana. Giampo ko baya ang inyong kahimtang ni Alma. Nahibaw ko nga dunay mo tamihid sa among relasyon. Pero dili kay kamiray na ingon ini, ma. Nobe, Busa, ma, ipadayon ang pag-ampo nga madawat ra sa katilimban ng among panag-uba ni Alma. ayaw ka bala ka anak. Ako na nang gibuhat. Salamat, ma. Gusto pa kong ikauban kag dugay, ma. Mahal ka kaayo na ako. Oy, may tao sa opisina ni Jack? Come in. Oh, si Jack? Oy, Pa, nahibong ka nga nakakita na to? ah, nalipay ko Jack nga niag ka din sa imong opisina karon. Unsa may hinungdan nga mibalik ka man ining imong opisina, ha? Mangumbinser kog mga investors aron mubalik na to. Oh. Og mangita kog bag-o. Oy, good decision, Jack. Huwag manghinaot ko nga di na mausaw imong desisyon, ha? Tanaalan na ko ba? Kung doon na pa ba ko'y karisma sa tong mga daan ng investors. O ingon man, makakumbinser kog mga new investors. Oh, mahimo mo kayo ka na, anak. O sige, buhata. Mintras wa pa embarguan ni Alma nga tong kompanya. Namugos ka gyud nga mobalik ning imong gitrabahoan. Ayaw ka bala ka. Mananghid lang ko. Niaga na nga akong resignation letter. Really? Mauna imo gusto, di ba? Ang akong gusto nga mopahuway ka samtang naapas imong sabakan ng atong anak. Matuman lagi ang imong gusto. May mong karon na lang kukutumutunob sa among opisina. Ugma, ug hangtod nga mga anak ko, tuara gyud ko sa ato. Wa sa kay angay kabalakan ba? Kay kanunay ka man akong hatagag kwarta? Kinahanglan pa ba na? Ay kinahanglan uy. Asawa gud ka nako. So angay lang nga intriguhan ti kag unsa may ako makwartahan. Oh. Ngano may katawa man ka? Maragitag korek. Nobi. Doon na natin umaabot nga anak. Ug daghan ba yung panginahanglan ang usa ka umaabot nga inahan? Ako nang gisabot. Naapakit si mama. Nga naman di kun naas mamataling. Tingalig unsa ikasulti sa imong mga ginikanan. Ayaw kaguol, ana. Nasayo naman sila bahin nato ba? Og ingon sila nga akong kalipay, mo ilang priority. Niyan dito sa inyo opisina. Unsa man? Huwaton ka na ko? Ayaw lang. Magtaksi ra ko kun mahuman ko sa akong tuyo din eh. Kun, manawag ka lang din ako. Magtaksi lang lagi ko. Sige na, bye na. Tawagan lang niya ko. Tuwa ka na sa bahay, ha? Okay, bye. Uy, arang-arang. Kay misaka ni sinubi silang opisina. Bida. Di gyud malalis. Nga uyab yun ning boss kini si Nubi. Ako ning ihato ding tambal ni ma'am. Unya,
balik ko din kanang hapit na muulis Nubi. Aw, bahala maghuwat ko niya din Kinsa maning nanawag na ko? Si Nubi? Aw, dili man din ni Snoopy. Ang amahan ni Jack. Hello? Nanawag man ka? Mubayad ka na? Wa pa ko'y kwarta sa pagkakaroon, Alma. Pero hapit na. Doon na kailangan giprindahan sa mong kumpanya? No, wa ko ni iprinda Ang anong mingon man kang hapit na? May kwarta mo abot ni mo? Alma, makaingon ko nga may milagrong hitabo diri sa opisina. Misod nagbalik sa iyang opisina si Jack. Sa imong pagtuo, nalipay ko sa imong gisulti? Tingali pila ra ka adlaw ngayon anak siya. Seryoso si Jack, Alma. Gani, iyan ang gipang-recall ang mga investors nga mibiyana mo. Og may gikonbenser na siya mga new investors. Good. Nalipay bitaw kay ko, Alma, sa diyang akong nakita nga akong anak nga misud sa iyang opisina. Pero nahadlok paghapon ko. Nga pulaan na si Jack sa iyang gibuhat. Mulakaw ka bagbalik, Chukoy. Oo, ma'am. Muadto kog balik sa clinic ni boss na ko, ma'am. Uy, magutsa ka man dito nga wa man si Ronel. Ha? Sinubi day, ma'am. Unsa? Unsay nubi? Ay, ito'y good ma'am ni boss. Iya mong gunang ka ng gapainumdum na ko nga lilion yung kuno na ko sinubi. O karon, mato ko karon. Dadaon niya din ka ng nubi ha, Chukoy. Adi na mahimo, ma'am, oy. Asyuso kitong iruka to. Si Asyuso. Asyusa di ay. Asyusa, so sa ato pa, bayi din na imong itoy di ay. Babae na? Aw, nubi ko igingan ko, ma'am, ni babae yun to. Da, ang buot lang yun ninyo atong ibong boss, oy. Aon sa man mulakaw ka na karon. Mulakaw lay ko, ma'am. Juan, kasabanan pagay jud kong boss aning Ronel. Ay da, bahala ka diha, oy, Chukoy. Unya di talang ka binlan o paliod to. Ha? Anong di man taon ko ni mo binlan, ma'am? Di day ko ni mo pakanoon, ma'am? Mubalik taon ko, ma'am, oy. Bahala ka diha, oy, Chukoy. Yay. Ni apa ba ka si Nobi? Oh, my God ay. Mangutan na ka ko, no? Pero kung mangutan na ko kasi pilido, saan ba ko itugaan na yan? Bahala lang ni. Muduol na lang yung Coast Guard o magsusi ko. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!